sa ka. Kinsa tong nanawag ni mo, Borge? Wala lagi ko makaila. Nasaag na to eh. Mulimod pagit ko eh. Angko na lang lagi nga imo tong bagong uyab. Nung samtaong Ashley eh. Imo kong paangkunon sa sanga. Wala ko mabuhat. Kinsa lagi to? Tukan na lang padili ta magubot. Sige na, sige na. Mutugan ako. Ako tong classmate. Classmate? O imong bagong uyab? Classmate lagi. Nangumusta ra to na ako. Bantay bitaw ka na ako ha. May bawan kayo na kung natok na buwagan to ni Borge. Musa? Naglalis na siya mo ni Ashley? Oo bay. O saan na siya hinungdan? Gamay ra kay. Akong classmate, nanawag na ko. Nya, yamang yung gipaangpon ako nga. Ako ko nung uyab. Uy, marigid dangat. Grabe sa nagkasilusa ng uyab ni mo, Mao lagi. Pastilan. Lusa kay bay, wala ko makasabutan na niya. Mao yun. Bye guys. Isang to ni Agi bay. Si Samantha to, Itaas, beda yung liog niyang kakitag chicks. Oo, saman, bag-ura to rin Ha? Tukay naman to ni trabaho din, Karoon lang ka nakakita niya kay gikan mo gusto siya sa laing department. Kuha pa lagi to bay. Naubyan ni mo. Mau masok ko na ni mo si Ashley kay hingibog kay ka. Bisag may uyab na ka, mulingi kaya po kaslain. Saan ko Di man ko magkatawag. Magsige magsamok si Samantha sa kumuna-una. Niya na paingon si Samantha sa akong imutangan. Hi Samantha. Kaila ba ta? Ako dahil si Borge. Wa ko mga tanas imong pangan. Ay, iyay. Kamaldita na. Way nahimo do. Di ka na ba? Wa ka pansin na. Maldita mo na Nya sa may nauna ni mo. Di ko mo nang bay. Hantod nga magkasuod mi ni Samantha. Recorded by Radio Mo TV. Omega Sigla sa school with proper diet and exercise. Bangi lang ko, baby. Sabi ako katabang ni mo. Bangi ko nga makakuha kong number niya. Kailang may bayad. Sus ka pa, ay bayad. Marami na kag di amigo. Sige na ba? Bangi ko nga makakuha kong number ni Samantha. Kay gusto kong magkasuo mi. Kundi palang ka na akong amigo Di yung tabang ni mo. Sige, sige. Pangita kong pagi nga makakuha kong number ni Samantha. Ha? Wag yun mo reply si Samantha ni mo? Wagin ba Tagka na kong text niya pero wagin mo reply. Wala nagitay mahimo na ba Ay na pangandoy nga makasuo ni Samantha Borges Ay, salamat kay happy na gid ko mo out. Mayang tayo makita na ako sa Samantha. Kaya ako siyang kuyugan inig pauli niya. Si mama ming nanood. Hello, ma! Borge, pauli tayo diri sa ato. Kaya nasunog ka nga tong bahay. Unsa? Manilang gani kay daghang yabog mitabang na mo. Bisig nasunugan mi. Nakabarog lagi hapon ta mi. Ay. Isa man ni text no. Si Samantha. Kumusta, Borge? Lah,
Hala, kanindot sa kong gibati. Uy nga, nitiig si Samantha na ko. Abi ni mo, Sam. Di pa kay ko nga, imo kong gitagad. Pasensya na ka, Borge, ha? Nga, suplada ako og dili ko manikad nimo. Naibuong bitaw ko kung anong suplada kay ka. Dili ako gusog samok. Ah, ha? So, amok, kung sa'y buot na mo ibasabot. Sa tinuod lang, nakailaman ko nimo. Ug nakailasag pa siya mong uyabin si Ashley. Kung sa? Maong naglikay lang ko nimo kay nahibaw magud ko nga sa losa kayo mong uyab. Pero mauliki, nakatax ko nimo kay unsaon, nasunugan man mo. Bitaw. Pero, ambot ba? Mura man hinungkog nagpasalamat nga nasunugan mi. Ha? Ano man? Kay inanagad naman ka na ko. Uy, klaro ni mo, uy. Nahadlok ba ako niya itong gibuhat, Borge, ay? Kung sa may magikadlukan. Kanikod nga, nagdungan tagpangaon. Nahadlok ko basing may bawaan ni Ashley. Sa may mong kadlukan. Uy nga, wak mo tagibuhat ng dautan. Ah, sige, sige. Tiwas nagkaon niya kay basing ma-advance time. Oh! Ashley! Ano siya mga? Managpa ba ka, oy? Nagtuo ka nga wa ko mahibaw si mong binuhatan? Ano siya binuhatan, oy? May babae ka nga permin mo ikadungan o kaon? Oh! Ano siya pinakana kung magdugan ng pangaon? Nagkaupan mo na gusto trabaho. Bisag ka uban pa rin mo sa trabaho, dili ka mahimo makigdungan og kaon niya. Ashley! Sobra naman ka na ginaiyan mo? Wala ko malipay ng gipakita ng mong batasan, ha? Magbuwag na, oy! Nga sa ato pa, akong nakaingon nga nagbuwag mo ni Ashley. Sobra na kayong batasan ni Ashley, Kutsam. Silusa kayo. Matunguan akong magagwanta. Nagibuwag na ko niya. Uy niya, uwa na kayo uyab. Aw, okay naman. Huwag ko yuyab. Ang importante nga, nakakita lang ko naman ka namin, Samantha. Borge. Ganing hari kay kasigig totok na ako. Na makakaisultin sa mana. Um, ang tinawad, Sam. Lugay naman kung nakagusto ni mo. Nahibaw man ko. Oh, ha? Naka-feel man good ko nga naibog ka na ako. Pero wala ti ka pa ng balinga kay may uyab naman ka. Oh, karon kay wala mo ko yuyab. Matyas, ang tingali ko ni mo sa. Naaman. Pero dili pa ka na ako mahimong sugton. Oh, ha? Ano naman? Kinahanglan ka nung mag-antos. Aron ako masuta kung tinud-anay bagid ang imuha diri nako. Oh, okay na, Sam. Makapaabot ko hangtod nga maluig na ako. Ingon bitaw ko nimo nga ayaw na lang ko ihatod. Nabasa na hinuon ka. Okay na, kalipay na ko nga ihatod ka. Patas mo sa takay, parehas mo ng basa. Lagi. Sam, Unsa man? talo na bayaran ka buwan sa kanya nang uyab ko nimo. Hangtod ba ron? Wa pagid ka malawin ako. Ang tinuod, Porge. Naloy naman ko nimo. Nakita sa nako nga tinud-anay imong tinguha diri nako. Maong Oh. Mm. Ako na kang gisugot. Tinuod, Sam? Imo na akong gisugot. O, lagi. Uyab na ta. Sam, mabili mo, ay kabutangan sa kong kalipay. Imo na akong gisugot. Basta isaad lang gid nako ha. Dili ka mangitaglain. O, Sam, ako na isaadi mo. Ikaw nang katapusang babae nga akong higugmaon. Huwag akong dadon sa altar sa kabinguan. Salamat, Borge. I love you, Samantha. I love you too, Borge. I
Way kabutangan sa akong kalipay nga luyo sa akong mga pagantos, naangkon man ako ang gugma ni Samantha. Karon, 10 years na mi, o nagpadayong ligo ng among relasyon. O kanimo, Ashley, kung namati makaron, pasaylo ako sa akong nabuhat nimo. Manghinaot ko nga makakita kag lalaki nga matuod nga magmahal nimo. Dinhi lang ko to. Daghang salamat sa pagdagani nga akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalan kaagi ni boards nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang gipangayo. Awit kan dekorahan all my life. Ang mga kaagi gibahatan do sa radyo ni Ricky Persuelo garing utubos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamusta mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papadaha, sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi, libot sa kawit. I-address lang ni ining to naman handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpamina. Recorded by Radio Mo TV. Handumana. So sa ka. Mayong adlaw kayong tanan mga sukin ti paminaw, naning handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista, nga maghatag kinabuhin akong kaagi. Ako si Ariel. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, nang hihinayang. RMN Drama presents Handumanan So Sa Kaawit. Ano pala siyang kaagi ka doon, makining usa ka lalaki nga taga Negros Oriental nga tumatatampo nagdasangan nga Ariel. Migo, Oh. naidiskuron sa Pikas Barangay. Unsa man? Oh. Lagta? Di amigo sa. Hapit ba yung pistas pikas barangay? Hapit na good. Nya, unsa man? Daghan kayo nag-chicks, Migo. Malingyaw yung karoon na. Alas 9 na mas gabi, amigo. Ambot, masugot pa bagas mama. Hindi mo sugot. Ako na lang mo ato. Na, maglaway na ngunya ka sa chicks. Mo! Di na ko mananghat eh. Takas man ta. Wala ba? Di ako believe ni mo. Oh, wow! Kadagang chicks, amigo. Ingon bitaw ko ni mo. Niyan sa man. Manood na ta. Kasi dugayan. Na. Uy! Ay, so sorry, sir. Yay. Ay, sorry ha. Pagmanood kayo ni siya. Uy, sorry. Balik na. Uy, balik na. Uy, wag pa unta ba eh. Hugbog lang. Tan amigo, manood na ta. Mo ninindot ba? Inom-inom niya na idagang chicks palibot ba? Kaayo, Migo. Nindot kayo ni. Migo, Ha? nagwapo. Hain ba? Para, mas atbang na to. Upahaw eh. Nagpuwa. So, mura mag-inusinti kaya nga, Migo. Huwag man mo inom. Nya, naglingkod ra. Oh, ato ilahon. Doon na to.
Hi, miss. Pwedeng makikilayla? Gabi ya. Naya sa nilo eh. Diskuha sa di mo eh. Sure. Ako si Jem. Wow, Jim. Kanina timugan. Thank you. Ako ra magud ang nag-inusarang anak sa akong parents. Maong ginganan ko nila Jem kay precious ko no kaayo ko para nila. Oh, gwapa si kay ka. Sama sa usa ka Jim. Pwede mag-iis mong number, Jim? If okay na nimo. O kung uyab nga masuko. Huwag ko yung iyab, oy. Sige. Number na bitaw? Ay, amat. Sihag cellphone, Migo. Nahinom ka atong nakailas diskuhan? Asa to? Dugan mo, gilang-ilas diskuhan. Ariel, baya ka. Ano, amaw. Kato ba nagag-gym ba? Ay, katong gwapa. Oo, Migo. Nga naman. Dato man kay Migo. Pero wa pa lang ko manguyab. Kay, Puutan na kay Migo eh. Buringan ko. Hindi ko ba excite? amaw. Di pa ka, anak. Ako hindi ka, ako na lang eh. Tayo beto na ako. Aha! Isir kay Migo eh. Nisulti ka siya na ako nga na-inlove siya na ako. Kuswerte ko di mo. Amigo. Ayaw na na panguyabi. Buutan na kito para nimo eh. So ayan na ako. Masi ba ma-inlove siya ko niya? So ayan lang ba? Migo, kung gusto ka suway-suway, salain na ng babae. Ayaw ng babae nga nagtinarong. Asa magkalaban Migo? Mura masipapor ka sa babae kaysa na ako. May pagkatun tapos ato pag amigo na. Murag di man ka amigo noon. Uy, tagam na ni miss call ka ni Jim. Grabe ni mapayana eh. Murag karoon pa magkasuway uyab-uyab. At man kayo. Di ko maka-feel og thrill niya. Boring. Huwag ka na kinako siya, no? Total, naampo ko ilang reserva din eh. Ma! Wala lagi ko makabantay nga. Masuroy smart din his ato. Busy siguro, ma. Ambot, wala naman sa mo text. Mao ba? Ay maayo ra po doy. Aron dili mo magsigiglaak. Asa man ka? Mupalayo lagi dayon kung naay manawag sa cellphone. Kadit sa, ma, ha? Kadit sa. Hello, B? Hello, be. Nanawag ko kay gusto makaila si mami nimo. Ha? Naon sa manon eh. Makigbuwag naman yung tago. Ipaila-ilan mo ko siyang mami noon. Kining B, kanang naos ako isulti ni mo. Unsa man na, be? Jim, tarong na kay ka. Dili ni mo deserve ang parehas na ako. Buwag na lang ta. Be. Be, yun ibuhatan ako. Maluoy ka. Sorry, B. Sorry. May pagpagngan. Hilak-hilak man noon. Anak, nanawag si tiyo nimo. Adto kuno ka sa syudad po yo uban niya. Iya kang pasudlon og trabaho dito. Unsa mang trabaho, ama? Sa mall man kuno na. Ito na lang dayon kay diretso na kuno kag trabaho dito. Sige ma. Mato ko syudad. Ariel, break usa og 1 hour. Sandra, ubanis Ariel. Yes, ma'am. Break na po ko. Familiar man ni babayan, ha? Ay! Siya itong sa diskuan nga hubog. Nakabangga naman ni Marvin. Tara, adatas kantin. Miss Anda, no? For sure, waka mahinumdum ako. Nagkita na dahi ta? Pero hubog ka? Imaming nabanggaan sa akong... Ay, oo. Ay, nakabahinom dumiyato, please. Ngano day? Unsa din itabo itong gabi na? Basta, dili na ko gusto mahinom dun. Ikaw? Sige. So, kita may una nag-aila din eh. Pwedeng mangay ko sa mong number? Para po na ako yung mga suod-suod din sa bahoan ba?
Sure, number man ka. Di man ka akong address. Pwede sa gihatid mo kapil. I like you. Game kay ka. Oh, sa mo magkailala tagbayo. Let's see. Nindot sa ikatik si Santa na. Makalingaw. Si Augin pa yan, ha? Lisod pa sugton. Pero dali mo kagat. Magkalibog. Ngunit ganahan ako. Ma-challenge ko. Pangyaban ko ni. Unsi trip ni mo, uy. Nanong gini ka spark na kikita. Sandra, di na ko mapaligoy-ligoy. Pwede ti kang mahimong girlfriend? Kuyawa. Nagdali ka? Wa man. Awoon niya na lang. Huwag di ka magdali. Pero, di ko ganahan mato kapaslain. Please, Sandra. Okay. Sige. Tarong ba? Ayaw na lang. Ganahan ka ba kuya una ko? Ayaw. Basta, ako na ka. Laon naman gabi eh. Pero pa magtay si Sandra nga, naulit na siya sa ila. Di ko gusto magduda. Pila na kay gayong dagang kong nadunggang nga tabi nga, na siya dain. 8 years na mi. Di ko agay magduda pa. Babe, pila naman katuig. Magpakasal na tabi. Noon sa kadiha. Di ko, uy. Unya na nagkasal, uy. Maglingaw-lingaw sa ta. Wa pa ka patagbaw sa lingaw-lingaw? Gusto na kong naipamilya. Wa pa maghali magkailang isig kapamilya na to. Nya magpakasal na hinuon ta. Pag sure ka, Ariel, uy. O sige. Karong Sabado, ipailayla kang mama. Muli ta sa among barangay. Kumusta ba't ka diha? Karoon pa magkamanawag lagi. Muli ko na karong Sabado, ma. Ako ipailayla ninyo. Oo. Muli magid ka karong Sabado kay kasalbaya ni Marvin. Ha? Marvin ka kong amigo, ma? Unak good. Nga naman, wala ka imbitara? Wa man. O, basig busy pa. Ako na paabutin nga ang text, ma. Babe, naingnan ko sa mama nga mga tutak karong Sabado sa amo. Unsa? Ano nabuot-buot man ka, uy? Di ba, mao naman na ikuwang? Ano magkasal na ta? Dili, Ariel. Babe, o si Dili? Dili ka pa pasigurado na ko? Sorry. O si... Wa ko magkasabot, Sandra. Wa na ko mahikog man nimo. Unsa? Grabe ni Sandra. Iyan giusik ka na pinakatuig. Ako nahibaw ko. Dito na ko na gym nagtinarong. Sa babaeng tarong ginta. Kumusta na kasi ron? Muli ko ikasabado. Pagkikita ko niya. Umutan mo sa ko sa kasal ni Marvin. Uy, nak. Ay, maayo kinakaabot ka nga wa pa magsugod ang kasal. Gusto lang kumutanos amigo na ko, ma. Nakaslon. Migo? Oh, Migo! Congrats! Salamat, Migo. Sa tinuod lang, wa ko'y napili nga bisman. Huh? Wa mo ko'y makapuri sa imong lugar. Ikaw rin ang akong bisman. Salamat, gininga ka, ha? Salamat, Migo. Bisig wa ka mag-imbitar. Nagtukong ako yun na ikasal na. Naunhanin ako. Pero, kisap na bride to be ining kagwang? Oo, namarog na mga tao. Padaw na mo paso ang bride. Oh, si Jim. Si Jim. Siya pa nga sa ulo ni Martin. I found the one and... Migo,
sobra siyang nasakitan pagbiya nimo. Og ako mo inaasuyan to pad aron mo maam niya. Hinaot nga okay ra mo, amigo. Kamo mo'y ang isusog sa amigo. Salamat sa mong pag-atiman niya, amigo. Nagkamali ako. Nasakitan kay ko. Nagmahay kong gibuyaan ako ang babae nga nagtinarong untan ako. Pero nagpasalamat na sa ko. Kay balipayon na lang duha si Jim o si Marvin. Dinhin lang kutob. Dagang salamat sa pagtagan ni akong tampo. More power sa RMN. Maayo nga daw kaniyong tanan nga mga suking di paminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga magkatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Sarah. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Yesterday once more. RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Recorded by Radio Mo TV. Huwag kong kabante sa cellphone. Jerry, anniversary na to ron. Nagsabot na nga magkita ron, diba? Lagi, pasensya na. Nalimot ko. Pagod na ako sa restaurant katong nasabutan. Aron makapreserve ko daan og table na to. Sige, magkita man ta dito. Pasensya agad kay saan nalimot man ko. Sharon naman sad. Anniversary na to niya ikalimtan nimo. Babe, di ba ako kanagin nga busy ko? Nabi ako igipadagan nga negosyo. Sige na lang. Sabtunti ka. Pero next time, ayaw na nigbuhata ha. Promise, di na ni mahitabo. Mag 3 years na mo. Unya na alam yung mga trabaho. Unsa man, wagin may plano nga magpakasal? Day, kung ako lipang tanaw mo, ready na ba agad ko? Unya si Jerry. Ambot. Ngano di ay, uy. Wadi may tabo nga nakisgot mo about Ana? Wa man dayo eh. Mo na giingon nga kung ikaw ready, si Jerry may dili. Ngayon nakaingon man sad ko. Day, kung ready siya, dapat unta naghisgot na siya og kasal. Namoy mga nindot nga mga trabaho. Sakto na mo sa edad. Kung saan mo nagipaabot ay ninyo, uy. Uy, tuoday ba? Nganong ikaw naman daay na aron? Nganong wa mas Jerry? Nako no sila business seminar. Business seminar? On a holiday? Oo. Siguro, more availability po nila. Kaya syempre, mga businessmen and women ba na sila. So busy na sila. Hala no? Oh, mamang ka ha. Nahala sige. Uy. Hala, si Jerry na? Ha? Asa ba? Dara oh. Hala, nalagay na siya kuyog babae, girl. Sweet kay sila oh. Uyab na niya. Unsa? Recorded by Radio Mo TV. Sarah? Iyon ka doon na kay business meeting. Lahi day nga meeting? May mo ba iyo pag-skandalo din eh? Mga naman. Mauwaw ka nga ma-expose ang imong kayo mabay. Nga cheater kang dako. Sarah, unsa pa? O, si pasabot ani. Okay, fine. Tika kita na ka. Uyab na ako ni kining akong kuyog. Og sorry. Pakigbuwag na ko nimo. Kay wala ko na feel nimo. Unsa? Sure ka. O, lagi. Gago tong akong ex. Way ayo. Dahil ako siya usikan sa kong luha, no? Oh, dahil ka diyo sa nainanawag. Si Jerry na sa tingali ni ay. Ako lang sa tumagon ha. Sa mukha ginitohan na, uy. Nahala, sige, bye. Ayaw kalimot sa atong reunion, ha? Tunga ba yan, gina, ho? O, lagi. Sige na, bye. Hello? Ikaw ba? Sa may problema ni mo? Di ba ikaw may nakigbuwag na ako kay Mato di mo, wa na kay love na ako? Bisan ka pila pa ka mag-ilisog number, Jerry, aron tawagan ko nga makigbalik ka na ako. Dili na ko. Nakasabot ka? Ma'am, sorry. Delivery rider ako, ma'am. Palihog na kong naong sa imong parcel, ma'am.
Hindi mo ko na pwedeng musaka diya sa imong unit. Mato din is guard sa building. Ay, hala, mao ba kuya? Sorry. Okay na mamoy. Paabot lang ko din eh. Tsura lang di ka, ma'am, ha? Para proof of delivery. Sige kuya. Mana, ma'am. Thank you. Thank you sa kuya. Og, pasensya kayo ganina. May kaso, ma'am, eh. Asa naman ka? Uy, nakita na sila ni mo. Naghuwatan ako sa kong rider. Padong na ko diha. Ay, magdugay ha. Amping ka, girl. Bye. Sige, bye. Ang gabi, ma'am. May gabi kuya. Ikaw din ni ma'am, eh. Ha? Ako tong delivery rider ganina buntag. Nga nagatod sa yung parcel. Ay, mao ba? Ikaw dito kuya? Oo, ma'am. Sakay na, ma'am. Thank you kuya. Thank you kuya ha. Ma'am, basi ganahan ka nga ako na lang po nang makuha ni mo niya. Ha? Basin malisod lang sakay ba? Oh, sige kuya, pwede na. Sige. Ngayon lang ko sa mong number, ma'am. Sige kuya. Mao na ko number. 09. So Danilo day iyang name. Oh, In fairness ha, gwapo siya. Lucky. Nanguyam siya ni mo. Wa pa man ni noon masulti pero na ako'y feeling nga padung. Unya ganahan naman ka kaniya. Okay ra ba ya, day? Pero lang. Pero unsa uy? Girl, delivery rider man in town siya. Uy, unsa mo ko niya sa pagbuhi? Ambisyosa sabi ako ha. Dili ko gusto partner nga kontento lang kung sinaan niya. Hala girl, basig na po na siya plano uy. Napoy ba yung plano ang tao? Wata kahibaw, basig na anay gitiguman. So lang gud. Kasi kung tanaw baya no, buutan baya siya o murag responsable sad. Maayo ka ha? Thank you, Sarah. Isaan ako. Pag-aunog, mahal ng tagid ka. Salamat, Danilo. I love you. I love you too. Mao na. Ano mo na magkita katuig. Gusto na kong magpakasal na ta. Ha? Mao niya. Will you marry me? Danilo. Sorry. Sarah. Unsay pasabot nimo? Dili ko. Mahadlo kong isugal akong kinabuhi nga kauban ka. Nahibawagit ka nga nagdako ko sa lisod. 6 years na ta pero hangtod karon maulang gihapon ang imong trabaho. Sarah. Buotan ka. Og nahibaw ko mahal ko nimo. Pero di naigo nga rason para nako nga magpakasalan nimo Danilo. Mao I'm sorry. Makigbuwag na ko nimo. Sarah. Girl, dili ka hagbaba ng imo kag Danilo? Kaya wala gud oh. Humani mo siya gi-turn down, wala siya ka makauyab og balik. Di ba mag 4 years na sukad ato nagbuwag mo no? Oh, nya wala gyud siya magparamdam human ato. Wa na. Mao na tilas na akong pagkakita niya. Ano kun uy? Kumusta na sad kaha siya no? In fairness ha, lami lagi ilang kape din ni ay. Pag-ura man kuno ni nga nag-open nga coffee shop. Mao bitaw. Si Danilo na nagpaingon din ni oh. Uy hala. Wow. Hala nakasakyan na naman. Og lahi na kay purma si Danilo girl. Asinsado naman kaayog dating oh. Yun lang.
Naay babaeng di pa kanaog sa front seat unya mabdus. Hala, wife na niya? Padung siya din ito eh. Hi, sir. Welcome. Ay, Sarah? Hi, Danilo! Hello! Hello, hi. Musuan mo? Niya, okay ra. Ikaw! Loy, grabe ha. Murag asensado na magandang dapita diha, eh. Lagi. Hello, is Ginoo. Papan ko na ulang ikan sa Dubai 5 months ago. Nagtukod mig negosyo. Ang agam mong wife, coffee lover kayo. Ha? Sa ato pa, inyo ning coffee shop? Oh, yeah. Akong wife yun ang gusto ani, nga klase sa business. Kanya, hilig man siya bake o mga pastry. Maong niya, ako na siyang gisuportahan. Sige ha, diyan sa tamo ha. Oh, I hope you enjoy your coffee. Sige. OMG. Minyo na gaday siya, Tay. When I was young, Sakit kaayo nga mahibaw anak ko. Nga naminyo na day siya. Doon ay part na ako nga nagmahay kong maayo. Kaya ako mong gidudahan ang kaya unta niyang buhaton para nako. Tingali, kung wa pa na ako siya gi-turn down at no-propose siya nako, ako unta yung asawa karon. Pero lagi, uwahin na ang tanan ug igo na ako sa paghandom sa among kagahapon. Bilhin na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kato mga hikalan kaagi ni Sara nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayong ipangayo. Awit ti rekolohan, Yesterday Once More. Handumanan so sa ka. Kumusta ka ninyong tanan nga mga suking tigpaminawan niiningan dumanan sa usa ka awit. Ilabi na sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat tampo. Ako si Bibi. Sa dil pa ako isugdan sa pagsaysay nga akong sugilanon, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan nang dahil sa pag-ibig. RMN Drama presents Handumanan so sa ka-awit. Ano pa na siyang kaagi karon? Mau kinig sa kababae nga taga Barangay Sufatubo, Glan, Sarangani Province. Ang atong matatampo, nagdasangan nga, baby. Pa, matrabaho na lang ko. Di naman yung ko magpadayon sa akong pagtunga kay nasakit ka naman. Anak, bata ka pa kayo. 15 anyos ka pa nga maghuna-huna sa pagtrabaho. Sige lang, good pa. Aron makatabang sa ko ninyo ni mama. Musupak man ko, wag gihapon ko'y mahimo. Siyang kamo ka managsuon. Kung wa pa unta ko masakit, dili ka gyud unta maundang sa imong pagtungha. Sige anak, kung may imong gusto nga mo trabaho ka, tugtan ta lang ka. Angyo ko lang pag-amping ha. Pag binutan na gyud sa mga kamot, kay dili ka gyud magmahay. Mayo kaming muda o pagpangga sa mong katabang dinis bahay nga buutan. Oh, sir, magbinutan dit ko. Isaat ko na. Mayo, kubaw ka na. Hinawan sa kung tanaw ni mo, buutan mo ka. O kasaligan ka. Dagang salamat, sir. Huwag ba ka na makasugod sa mong trabaho, isip katabang dinis bahay, ha? Pahuway lang una. Nagkinahalan ka pagpahuway. Okay naman ko. Magsugod na lang ko karon, sir. Ugma na. Aram magkapahuway ka. O akong asawa na mo'y muhatag ni mo sa ubang instruction din sa bahay, ha? Kung mauli na siya. Sa pagkakaroon, pahuway lang una, baby. Sir. Dagang salamat.
Uy, baby. Naglaban ka pa? Gabi na. Akong gipalaban niya nga akong uniform pa. Aron ako magamit og sa buntag. Uy, wala ka pa pang uniform, di ba? May tulog ka ba ka uniform nga magamit mo sa imong pag-eskwela, ikapuli-puli. Mas ganahan mo ko sa fitting anang uniform pa. Gabi naman, good. Kung saan pa man pagkauga na? Ako lang niya ning ipa-electric financer aron mauga og utaw na lang sab nako ugma sa buntag. Kana, naaraman daay na. Salamat ha, baby. Sige na, paway na. Kay gabi na. Mamata ka pag sayo ugma. Oh, ikaw daay pa, di ka pa mato? Matuog sa ko karon. Mag-check pa ko sa mga pultahan o sa mga bintana kung natarong mag-lock. Okay pa. Usudan ako sa kong kwarto. Good night. Purbidang anak ka. Pasensya ka na ha, baby. May pagka-spoiled na gining bataa. Toad, huwag ko magkabantay ni mo nga nagunit og cellphone. Doon na ka ba yung cellphone? Wa man ko'y cellphone, sir. Di sad ko hilig, ana. Pero baka mo gamit. Oo, ang akong mga classmates sa una doon na may cellphone. Makagamit man ko. Magpapalit unta ko ni Papa. Nya, di man kaya sa among budget. O saan man yung pag-communicate sa inyo kung nawa kay cellphone? Palitan di ka, pero kaya pagsaba sa amo ni mong babae, ha? Nga palitan di ka cellphone. Ay, sulti ko ba mga tao din eh. Ako niligalo ni mo. Uga, ato na ni sekreto. Aba? Hala, gipalitan gituod ko ni Sir og cellphone. Sekreto niyang gitunol na ko sa diyang wa pa sila makalakaw si Ma'am. Hala, kanindot sa cellphone. May cellphone na cute ko. Oh, may nanawag. Kinsa may nanawag na ako nga. Wag ko pumaning akong cellphone. Hello? Kumusta? Ay, sir, ikaw ning nanawag? Oo, nagka-save niya ang akong number, ha? Saman, may cellphone naman ka. Happy ka na? Oh, sir, salamat kaayo, ha. Pag binutan ng yun, nili ka gawin bumahay. Ayaw pa na bighagos ipong lawas, ha? Mahuway, san? Naluoy ko ni mo. O gusto ko magkatabang. Nili ka gawin bumahay. Basta, magbinutan ka lang na ako, baby. Nagkagusto kay ko ni mo. Sir. Dili ko pasagdan. Unsaon na lang kung mahibaw ang imong asawa sa atong relasyon. Tingali unsaon ko niya. Nagampi kita sa itong relasyon, dili ba? Usa, huwag kay nga kadlukan. Dili lagi sila masayod. Baby. Sir. Nak, may nahabilin ka pa nga hang kwarta para sa imong kaugalingon. Nga murag, gihurot man imong pada ang tibok mong sweldo na mo ni mama ni mo. Okay naman pa. Wa man sa ko'y gastos sa bahay sa akong mga amo kay libre man tanan. Ang ako ba, anak? Wa ka na lang unyay para sa imong kaugalingon. Luoy sad ka. Ayaw ko kabalaki pa. Okay ra kaayo ko sa mga kamot sa akong mga amo. Tinangga sad kaayo ko nila. Maayo hinuod kon mao ka na, anak. Salamat nining kwarta nga imong gipadana mo ni mama nimo, ha? Dako nabigtabang na mo og sa imong mga igsoon. Kalipay ko nang magkatabang sa atong pamilya pa. Mahal ko kamo. Andam kong buhaton ang tanan, malipay lang mo. Timan ina. Tuwanan ako nga amo. Nakalakaw na. O, ako na lang usaon niya sa bahay.
Wagi kasayuran ang asawa sa amo na kong lalaki. O kang iyang anak sa tago na mong relasyon ni sir. Bahala na. Dako ning sayo. Pero pinangga kaayo ko ni sir. O magatagan sab siya na ako og kwarta. Dako kayo siyang nahimong tabang na ako. Manlimpi na lang ko. Sir, unsaon man ako ini? Mabdos man ko. Ayaw ka baraka. Diliw kay ko pasagdan. Parangin ko na mo ni ma'am ni mo nga mapahawag ka. O tugutan ko ikaw. Pero, i-boarding house di ka. Ano malayo ka lang diya sa bahay. Unsa? Tumana ko sa may sulti ko nimo. Mahal ko ikaw. Diliw kay ko pasagdan. Kinalapataw ko ng bata sa sulti mo sa bakal. Tungkol kay ako ka ng anak. Hangtod asa kutob nga matago na to ang atong relasyon. Nagdagan ang mga adlaw. Nagkadako sa mga akong tiyan. Kutob sa tumahimo. Kinala ito matago ang atong relasyon. Nasayod ka gud nga dako kong ninyo. Dili ko gusto nga may skandalo ka. Dong, nasayod ka na kidun sa ko ikaw kamahal. Sa kadako sa kintang sa itong pangitaron. Mahal ka iti ka. Nasayod ko. Mao kinahinungdan nga wa ko gud ikaw pasagdi. Gihatag ko ni mga tanan tungod kay mahal ko kayo ikaw. Uy, kinsa nang nanawag? Si Papa Rufo. Siya kining nanawag. Tubaga. Tigaling may problema. O nagkinanlag kwarta. May kay ni apa ko. Hello? Bebe, unsa ka tinuod kining akong nasayran, ha? May nakakita man kuno nimo nga dako nagtiyan. Mabdos ka di ay? Mabdos ka ba, ha? Wala lagi ka musulti na mo ni mama nimo nga naminyo ka na dahi din, ha? Nganong imo maning gitago na mo ni mama ni mo, anak? Pasaylo ako ninyo ni Mama pa. Patubangan na mo ni mama ni mo ang nakapamabdos na mo. Dako siyang minyo. Nagmahal ko sa usa ka taong minyo. Inuo ko ni mo. Pauli sa ato. Pauli din eh. Andam kami si mama ni mo sa pagdawat o balik ni mo. Pauli sa ato. Daghang salamat ka na minaw kagud nako nga mo pauli ko din sa ato, anak. Nagpakauhal ko ninyo ni Mama pa. Dili kay ikaw rin nahitabo ini. Mao nga nakadawat ra kami sa imong gidanghatan. Anak ka namo. Ug mahal ka namo ni mama nimo. Ni pasalig ang amahan ining akong gisabak. Natili ko niya pasagdan pa. Magpadadanan kihapon sila kong kwarta para sa among anak. Iya ka ng katungdanan. Kung mohatag siya, maayo. Ug kung dili, maayo lang gihapon. Mabuhi ra gihapon kita dinhis ato, anak. Kauban ang umaabot na mong apo ni mama nimo. Sarili ko. Pinanggakayo ko sa akong ginikanan. Nakadawat sila sa akong gidangatan. Sa pagkakaroon, 3 years old na ang akong anak. O sa kabatang babae. Ug ako na lang sab siyang gibilin sa akong ginikanan kay naminyo naman sad ko. Maayo na lang gani nga may lalaki pa nga nakadawat sa akong maitom nga kagahapon. Nadagma ako kausa kay gayon ni ana. Kay naigugma ko sa usa ka lalaking idaran, minyo pagyud. Tungod ra gyud sa sayop nga gugma. Dinhi nilang kutob og daghang salamat. More power, RMN. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw niing handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga makatag og kinabuhi nini nga akong kaagi. Ako si Lara. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, paliw pagtugtog sa awit kinaguluhan. Flowers. RMN Drama presents Handumanan
sa kaawit. Ano pa da sayang kaagi karon? Mo kini sa kababay nga nagpuyo sa Cebu City. Gato ba tatampo, nagdasingan nga, Lara. Recorded by Radio Mo TV. Lara, mga pilansad kabuan pero wa pagiti ka madasa mo. Ganahan ko nga makailan sa mama nimo. Sige. Kanus aman. Oh, Marco. Dili ka strikta si mama nimo. Gikulbaan man ko. Ay, kulba dagod. Buta mo na kong mama. Oy, di ano man di ay mo, nak? Ma, Oy, di ano man di ay mo, nak? Ma, si Lara day, akong uyab. Lara, si Mama Violeta. Hi, tita. Nice to meet you. Diretso mo din sa kusina kay nagluto ko para ninyo. Mao ba? Maayo hinuon kay buutan di ang mama ni Marco, nak. Lagi ma, gaan kayo kung buot siyang mama. Mao ni importante para at least kung kamo mangyud gani ang magkadayon ni Marco, wa kay problema sa inahan sa imong bana. Ay, mama said, uy, ba naman sa dayon? Ay, asa man day na padong, sakto naman mos edad. Naamoy mga trabaho, di ba? Ay, panahon na tingali nga planohon ninyong magtukod mo og inyong kaugalingong pamilya. Ma. Sakto sa mama nimo. Panahon na nga magtukod tagarong kaugalingong pamilya. Ha? O, ang sibot mo ipasabot? Magpakasal na ta. Marco? Mahal ko nimo, di ba? Siyempre. Pues ugma na yun. Mamayan mi ni mama sa inyo. Aron magpakasal ta sa labing madaling panahon. Muna, babe. Okay ba rin mo nga anin na lang puyo si mama o ba na to sabay? Nga nang dilikod, babe. Inahan ba yan mo? Salamat, babe. Salamat sa pagsabot. Maayo gani kay nakaumagan kog buutan unya gwapa pag yun. Ikaw gyud ma. Salamat kaayo nga inyo jud kog ipapuyo dinhi sa inyo, ha? Mawi ka sumauwi. Pamilya na baya ka? Day, yan ako. Oh, Marco, milagro kay sayo karon. Dili mo yung balita, Lara. Ha? Nga naman? Wala ko'y trabaho. Unsa? Recorded by Radio Mo TV. Nagkuskating ang kumpanya nga akong trabahoan, ma. Unsa? Oo niya dong, unsaon man karon? Oh, mangita kong ling trabaho. Oy, ala. Wala ko gingna nga ikaw ba'y mabuhi sa mong banaw sa iyong mama. Anak, cute. Pero okay naman sa day, uy. Umilya man na ako. Basta pa, ako man mo na yung trabaho. Awod. Sabihan sa nila sila ni ha? Pero sa ilawan mo. Day. Ano man yun, uy. Kakatag pa dinis kusina. Mau pag pag-abot na ako din sa bahay gikan sa kapoy nga trabaho. Unya nag-abot na ako, nagkatag lang. Masyaro, huwag yung makahipo si Marcos ilang kinanaan din eh. Ay, napay mga bulingon na mo. Nagtipon loob na. Di ko ganahan malihok eh. Kapoy. Pero Marco, babe, dili sa maayo nga ik-abot pa na ako din sa bahay. Ako pa may masunod siyang kikanaan. Kapoy ba ako gikan sa trabaho? So, man? Imo nang ipanawag na ko karon? Gawa ko'y trabaho? Wa ko'y giingon, ana. Ang ako lang magtinabangay ta din sa bahay. Lasa na ni mo eh. Rikig ikaw may duli trabaho ron? Nga naman eh, o sabay na itabo din eh. Ha?
Anak Marco, anong nisakag imong tingog? Naunsa man mo? So, gilim ko siya. O, pag-abot sa trabaho, yaw-yawa din ta. Marco, naunsa man ka? Huwag mo masabtan akong punto? Ayaw sagit-sagiti ang akong anak, ha? Kay wakay katungod nga mingon anak nga to niya. Oh, ma. Oy, naunsa ko di ay. Ay, maulaki. Sa una, buutan kay imama na ako. Pero nausap naman. Kung naamilalisan si Marco, mulaban gid siya. Unya, mag-apil-apil. Unya, ikaw pa mo'y nanarbaho, day. Ikaw pa may mulihok sa bahay, ug manglabas silang sinina. Wala man tani kaso na ako, day. Kaya again, pamilya sila na ako. Ang ako lang mga... Bisan sila makinan-an na lang gani unta. Makahipos sila. Dili pa, ako pa mao'y magsunod. Ay, kapait ba yung anak, uy? Pero sa tinuod lang na ino, muro mo kong nagbahay ani akong kaminyuon. Oh, sa day? Maayo man nagod si Marco pag-una. Pero karon nagkatapulan na. Ultimo gani siyang pang bisyo, ani pamangayo na ako. Oh, kawawa ko na yung ayaw na tuhod na. So, di gid makabadlong iyang mama niya? Di man. Gitolerito sa niya. Ay, ala no. Hi, Laura. Oh, oy. Hi. Ay, kung si Wayne palang imo, doy. Di ka tingali ka maproblema ron. Day. Dako bigyan na gusto ni mo si Wayne, doy. Magsige bang yapon ang pangumusta ni mo, bisag minyo na ka. Ha? Kinsa ning Win, nga magsikigri ako gahar sa imong post? Kauban na ako sa trabaho. Kauban o imo ning laki? Mahimo ba, Marco? Gamayng butang imo mading mo ang issue? Oy, nga ano man, di. Nga nung giaway naman sa di mo ang akong anak. Imong anak ang bado nga, ma. Gamayng butang imo ang tag-issue? Oh, mutubag na kanak ko ron. Uy, ay ginana ko yan, ha? Kahilas ba ni mo? Ako ba karon ang hilas? Abi ni mo, Marco, gikapoy na ko. Kapoy, ikang dadon. Tulo pag ganit na tuwing atong kaminyoon pero bugat na kay kapara na ako. Usa? Gikapoy akong sunod sa iyong agi. Sa iyong agi rin isabay. Imbis mangita kang paagi, nga makatrabaho ka aron na ako'y kaabag din isabay, pero mas busy kasi mo bisyo. O yun sa, kada bisyo ni mo, arita mangayo na ako. Habi ni mo, mas mayo pa siguro magbuwag ta. O sige, ganahan ka magbuwag ka. Sige, nagtuo kang pugan ka. Dili oy Lara, mas makakita pa kong labaw pa ni mo. Marco! We were good, we were gold. Abigin ako pugan ko niya tumigayon na, pero wa man. Kapoy man di ay kung ikaw ra mismo ang magdasa o sa karelasyon, no? Maayo nilang gani kay wa kami anak. Human ato, ako ni hibawaan nga naginom-inom sila kuyog iyang mga barkada. Og ang sakit, kay naa siya babae nga tapad. Og nahibaw mo unsa pagimasakit, naa ang iyang mama sa tapok nga murabag okay ra para niya nga nailaing babae ang iyang anak. Og dito ko nakaamgo, nga wa gid ko'y bili para nila. Sakit ang mabinuangan pero mas lami sa feeling nga makamatakas ka matuuran. Dinhin na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Lara nga taga Cebu City uban sa awit nga iyang ipangayo. Awit nga regalohan, Flowers. Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka ugubos sa direksyon ni Priscilla Recadas. Kamuusap mga higala at mga sukin ti paminaw kinasingkasing pang kitapit sa papadaa sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi. Recorded by Radio Mo TV. Handumana so sa ka. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan ni ining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Ching. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, You and Me. RMN Drama presents Handumanan so sa ka.
siyang kaagi karon. Mao kini usa ka babae nga taga Cagayan de Oro City. Ang ato matatampo nagdatangan niya Jill. Ay, paita. Kadaadlaw na lang gid maglisod ko og sakay. Tiyas ka pagkalitaw mag-atang ang jeep. Ay, salamat. Nagi-jeep na way sud. Mudumog sa ganing mga tao ba? Ay, kinahanglan nga mudumog sa ko para makasakay ko dayon. Ma'am ko pa! Maumadi nga jeep ang permit ko sakyan. Naano sinig tining gwapo nga kong doktor ay. Sakay na ma'am ko pa! Ibilan tayo likodan na, Dre. Dapit na ko. Kagarak yun. Ay, bahala na. Masakay na lang ko para makaulit na ako. Plitin ako, oh. Ayaw na lang ma'am ko pa. Libre na na ako ni mo. Nga na kung mag-lipriman ka. Nagtrabaho, biya ka. Maayo na lang. Makalibre ko pretty o guwapan na paringot ni mo. Dawata lang lagi ni. Hindi ko gusto nga na ako'y utang mo. Sige. Ani na lang. Di ko na dawaton pero Facebook lang ako pangayuon mo. Magpaila di ko nimo. Ako di si Makoy. Plano unta na akong manguyab nimo pero basta niyang makaingon ka nga presko ra kay ko. Maong nahinayin na nato. Unsa? Kaisog ba mo na? Gisapot ko, maoy. Sapot yun ko. Kaya ano ba? Namo kay kong doktor nga presko kaayo. Feeling gwapo kaayo. Di na rin pagid gwapo. Nagingon-ingon pa nga. Mahuyab ko na siya nako. Gisapot ka. Kay wa ka panguyab biong dayon. Ha? Dili ba, uy? Oh. Gisapot gani ko kay presko kaayo. Sabi ay. Wala bagi ko'y plano makirelasyon o pobre kaayo, ma. Uy, nak. Ayaw pagsulti, ana, uy. Nakaminos ka niya, bikong doktor siya. Dili magkukuganahan, ma, nga maglisod ko puhon. Nak, ang importante, tarong ang iyang trabaho. Ay, wa may dautan sa iyang gibuhat. Tinarong ang iyang paagi na. Maong ayaw pag-ingon, anak, nakasabot. Ma. Unsa doy? Natandog kas gisulti si mama diyan nimo. Maulig kita eh. Aluoy na lang yun ko sa konduktor. So, nagmahay ka. Nga ka mohatag siya ang Facebook. Medyo. Pero sige lang, uy. If makasakay ko og balik, total, suki naman to na akong ajit. Aw ako na lang si tarungon og tagad. Ningaw man ang tan. Dili man kayo sakay ng orasa. Bahala na. Dili ko masakay kung wa si Makoy. Ma'am ko pa! Si Makoy. Ha? Imong Facebook ang nakasuwat ani papel? O lagi. Dawata na. Samtang wa pa mausap ako muna una. Salamat, ma'am ko pa. Kabisi si Makoy na magkikabisi yan sa. May lain pa. Samok na magani kaayo. Tao, nagpadaman kasi mong kaluoy. Maulag kayo, uy. Pero, dili na rin ako tagdong, uy. Ay, panguyab din sa chat. Uy! Ano na lang. Mag-in relationship na lang ta sa Facebook. Day, aron, di na siya magsiging samok ni mo. Pabito siya mahibaw nga lalakwik ko. Bitaw, no? Nag-chat bisag si Makoy. Di pa kita ni simundan bisag og anak ko ka in a relationship sa Facebook. Ay,
akong basahon di. Congrats, Jean, my love. Unta, successful ang inyong relationship sa inyong ulap. Sakit man daw akong nabili gid ka, magkagusto na ko kay pobre ra. Ug labaw sa tanang dati ko dapog naon. Hinaot, naunta, magmalitayon niya. Naunsa man ko. Bisa nagbalipay na unta ko nga dili na ko niya sa mukon. Pero, mura man ko kasakitan. Dili ka. May pagbati na sa ko ni Makoy. Ako ning i-deactivate ang akong account eh. Ay, maglikay ko ni Makoy. Sugod ugma, muhangyo ko ni Mama nga magmotor na ko permi pa doon sa eskwelahan. Pwede ramanak. Pero aron sigurado, si Pilo na lang atong hangyoon nga mo'y muhatod kuha di mo. Aron safe gid ka. Unya bayran lang nato. Sige ma, bisag kinsa ma, basta magmotor lang gid ko. Uy, Day! Happy na to graduation. Excited ako sa to graduation ball. Ako sa day. Nanakay isulom. Babay! Karoon po magiging tagabangan para ikasulom. Ako sad. O ni asa man. Ay, human sa klase, magkuyog ta. Sige, Day! Ay, may gani ka nakahangyutan, no? Nya, mga nice sila mga dress. Mao cute. Day, masakyan ako, ha? Una na ko di mong uli, ha? Sige, day, bye. Uy, hala. Wala pa dito mahibaw sa Pilo nga. Naapa ko'y gilakaw. Ay, mag-jeep na lang ko pa doon uli, uy. Total, na naman sa jeep mo agi din pa doon sa amo. Oh, naina pa doon. Uy, hala. Katong niya akong suki na jeep. Oh, uwa lagi sa Makoy. Ay, maayo na pa din noon. Masakay na ko. Day, ikaw mo nito mamiga ni Makoy, no? Oo, Noy. Wala lagi siya ron. Nasikwilan mo siya, Day. Nasi magkuduktor. Mao ba, Noy? Maayo hinuon. Congrats, anak. Proud kayo ko nimo. Salamat, ma. Ay, Day, congrats sa itong duha. Congrats na to, Day. Huwag na ako'y good news. Nakunikitaan nga nag-hiring o mga fresh grad. O ang nakarindot kay ako uyuan ang HR dito. Si man apply ta? Sige ba? Kana pa? Mag-uban kaya putas trabahoan? Uy, Jing. Naunsa ka, uy. Anong hinay kay kagtingog? Pilit kay dinalawan ni mga itong supervisor. Pilit kayo. Ewa pa ginan mo sugta. Pilit ako. Na, wag ko'y plano, Day, uy. Dili ko ganahan na niya, uy. Na, kisi-kisa di mo. Si Makoy. Uy, amaw. Naya ko na ng tingog ni mo. Ay! Uy, nakailang Makoy diri, uy. Usa pa sa joke naman na. Maninood lagi ka. Saan ka ba karon siya paghihapon? Ambot lang. Wala man po may communication sukat ko nag-deactivate. Na, i-activate og balik mong Facebook, uy. Ano may bawaan mo kumusta na siya? Sige, akong suwayan na. Ay, inabalik na akong account. Tanaw na akong mga message, be. Oh, kadaghan og message ni Makoy. Akong basahon. Jing, kung bisan og naa kay uyab, magpaabot kihapon ko nimo. Love ti ka, Jing. Basing pa dayo magkapawag mo sa imong uyab.
magpaabot lang ko. Amaw, cute. Ay, dugay din nga message. Hasta yung mga pictures, mga karaan pa kayo. Niala yung picture niya nga nasa kaubang papay. O nagkukusya sa patap. Naan ito sa pamilya? Ako ba ka reply no? Aron mahibaw ko. What? Oo niya sa mag-reply ni mo? Ako siyang giingnan nga. Gimingaw ko niya. Ay. O nagbilin ko og contact number. Just in case. You know. Ay! Kaigat, kini mo babayanan ka. Ha? Halitay. Naay anong number nga nanawag? Tubog ka! Dali! Sige. Hello? Jing, Makoy? pili nang magkita karon. Please. Ha? Kinuo ko. Si Makoy ka kanya kung gikatubang karon. Kagwapo na niya. Ang ayan kayo siya sa polo shirt. O murag maayo na siya pagkaputang. Grabe. Jing, salamat kay inisugot ka na makita ta. Jing, okay ra ka? Mura man kag dili mahimutang. Makoy, nabalaka lang ko. Basin niya na makakita na to ba? Mabugnuan unya ko. Ha? Sige sa man. Sa imong asawa? Naano mo digay pamilya, no? Kita mo ko sa picture ni mo sa Facebook. Taka mo lang ka, eh. Ha? Ako tong igagaw nga single mom. O ako tong kinugos ang iyang anak. Mao ba? Nagselos ka no? Ha? Uy, ngano good? Sus. Ningon magani ka nga, gimingaw ka na ako. Ay, kabala ka, Jing. Masobra kong gimingaw ni mo. Mo ni-reply ni mo sa kong chat? Yep. Ikaw, wad yung kay reply sa kong chat nga niingon ko nga love ti ka, Jing. Ayaw kabala ka, Makoy. Masobra kong na-in-love ni mo. Yes! Woo! Wa ako magtuo, nga sa kadugay na sa panahon, magkakamigid ay ni Makoy. Ug malipayon kaayo mi sa among relasyon. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagkagading akong tampo. More power sa RMN. Go! Kachunitan, kuyog ka na. Asa ang dagaw na to? Kuan good. Na may magani og humayron. Matabang ta aron atong mabaligya. Aron natay baon. Sigaw. Nya, kita lang duha. Atong ikuyog si Gawpago. Sigaw. Atong apiton sigaw pago. Aw, kung wap pa ko niya pita, gubot yun. Suga. Sukol niyo ko ninyo. Ngiga no, kamo rin mga kwarta niya ko dili. O, di pwede. Gani kay mingon si Gawchunatan nga piton kagaw. Aw. Kung wapa, kami rin tatong mutabang pagani. Ano mo si Ilal ni Say? Kay doon na ta siya tong anihanan. Gawchunatan, sabat tumalon gaw. Ang saman kuyog ka na mo. Ha? Asa mo gaw? Asa pa. Tabang sa tagpangani og humay. Aron nataybaw sa eskwelahan po. Sige. Asa ta mga ni magaw? Adto ta sa Pikas Barrio. Sa ilang ni Solomon. Sige, tana. Okay na mo? Ato na ni nga kuto na nga tong gani. Okay na ko gaw. Kako, okay sa bugaw. Sige. Pwede rin.
La, kagwapa sa bata, oh. Mga gaw. Bitaw da, puti kayo. Mga good boy lagi kaayo mo sa kay nitabang mo og pangani sa humay. Oo, aron. Oo na, aron nami para palitog baon. Bitaw, mga Ang baon ko? kwarta ni. Miga, kinsa day ka? Anong midool mo ka na mo? Taw, Amu-aman ning kahumayan. La, niyo nga rin eh. kila, dini. Asa rin ka nag-eskwela, Miga? Karoon lagi mo yung kakita mo. Sa syudad man ko nag-school. Maot kay nga puti kayo ka. Insa day inyong mangangan. Ako si Lotlot, o kini si Pago. O kining usa si Jonathan. Ikaw, unsa may name ni mo, Miga? Love, love. Ha? Nakras ka ni Lablab? Oh, ikaw Lotlot. Parehas, tita. Nakras mo sa ko ni Lablab. Ha? Crush ka niya? Di ba, Pago? Pago, kita ng kuko. Tulo di tani day. Kay crush mo yung lablab. Oh. Ha? Salamat kay nauman ako sa kong trabaho. Madto ko sa dam. Kay sure gyud ko nga tuwa si Love dito. Saan pa gyud lagi ko? Nania si Love din sa dam. Kupahagid ni Love eh. Ah! Pangga! Pangga! Go! Lutot! Go! Bago! Kumukong din na. Sakpan na lang style mo, Gaw. Kung nauna magkaog, ani sa damoy, aron makakita ka ni Lablab nga maligo. Klaro kayo. O Gaw, kay ibugid kay ko ni Love. Yay. Aw, panguyab bilang lablab mo. Inigdako na ko Gaw. Ako ginapangyaban si Love. Kumusta na karon si Love, no? Pila ka tuig na nakalabay nga. O na siya pabalik din sa among dapit. Gaw! Gaw, Jonathan! Ako ibalitan mo, Gaw. Usap na, Gaw? Nga na si Lablab sa ato. Ha? Recorded by Radio Mo TV. Kumusta, Love? Okay lang. Dugayan na itong hawa makita sa? Lucky? Kumusta man ni mong pag-eskwela? Okay ra. Ikaw? Okay na, Sab. Abi na mo, Love. Lipay kay ko nga nakita ta pag-usap. Nga naman. Aron masulti na nako nimo ang dugay na akong gitago-tago. Ha? Unsa may mong gitago-tago? I love you, Love. Jonathan. Sa una pa mo ko nakagusto nimo. Katong mga gagmay pa ta. Mao pa? May chance ka ko nimo. Ang tinuod, Jonathan. Ganahan sa kunimo. Kung mauna, uyab na ta. Oh, sige. Ako na kang gisugod. Salamat, Love, nga nakagusto sa di ka na ako. Salamat yung kayo. May kay nagkauyaw na mo ni Lablab, Gaw. Di pa sabi daw kay ko, Gaw. Nga gisugot ko ni Love. Swerte yung kay Kagaw. Kung si Lablab ang imong masawa. Love. Basig, dugay pa ta makita, ha? Nga naman. At doon namugod ko mo eskwela o college sa Davao. Ha? Kalayo ko't. Malagi. Wako'y mahimo kay mo may gusto nilang mama o papa nga ato ko mo eskwela. Kaya naman kung may kaliwat dito nga matabang na ko. Unya ka na sama sa kamabalik din sa ato. Base ni bakasyon ra. Kaya di ba na mahimo nga magsige ko pa uli. Kaya makakimplit eh. Niaram ka din no? Dinira ko sa atong syudad may eskwela.
Amping din niya. Ikaw sad pag-amping dito. Ayaw ba pangita og lain ha? Di na mahitabo kay love kita ka. Salamat, Jonathan. I love you. Love. I love you too, Jonathan. Ay, kamingaw din yung malayo to sa tong uyab eh. Sige lang. Ako lang niyan tuson kay para ramsan ni sa mong kaugmaon ni Love. Nga akong gibuhat. Ay, salamat kay bakasyon agad. Makapauli na ko sa mudapit. Makita na gini ni Love. Ya, saman, kumusta na magagawa? Okay na ka. Pero mo lagi. Mingaw na kay ko ni Love, oy. May balita na ko mo bahay ni Love. Oh, ganun day ka. Unsa may balita ni Love? Na naman si Laing Uyab daw. Ah. Si Dondon. O minyo uno na maganin na sila. Unsa? Paselo ako, Jonathan. Ganong imo manigibuhat na ko, Love. Ganong nangita mo kaglain. Dili na akong saan sa panahon. Unsa? Dugay kay kang mo magpakita na ako, good. Di ba na yung naman ko ni mo nga? Di ko basta-basta makapauli. Kay layo kay ang Davao. Unya kay naamay ng uyab na ako. Permi siyang mamisita na ako. Ug nagustuhan sa siya nilang mamagpapa. Maong napugos ko sa pagsugot niya. Pasaylo ako sa kong gibuhat ni mo. Grabing sakitan ng buhat ako eh. Mga gagmay pata, nagagusto na ko ni mo. Mga karon, mo nang imo isugat na ako sa kong pagpauli. Miniunon ka na ni Dundun. Ato na lang dawaton nga dili kita para sa usag-usa, Jo. Love. Mola ni ang timan eh. Maangkon man sa lain ang akong lawas. Pero ikaw paghihapon at nag-iya sa akong kasing-kasing. Love. Sakit yung naunaon nga sa kong pagbalik sa mong dapit. Mo na lang ako nasayran nga miniuno na si Love sa lang lalaki. Mapibahin mo, gawa sa pagdawat sa kamatuoran nga diligid para ako si Love. Dili na lang kutob. Huwag dagang salamat sa pagdagkading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo ka mga higalan kaagi ni Jonathan nga taga Magpit North Cotabato uban sa awit ngayang gipangayo. Awit nga naguluhan, Love Hurts. Ang mong kaagi gibuhatan nudo sa radyo ni Ricky Porzuelo daring ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga hikalag, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakabit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usakabit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.